Tagay sa kog kay Sprite be. Hi guys. Sprite ra. Duha ra. Hi guys. Guys, oh, lamig. Ayaw, bakit to? Puda mo. Hoy, itago na anak sila. Hana. Oh, may pago. Coke na lang, na skin toy oh. Tago murag iring. Wala ko kasi isa kay Sprite, isa kay Sprite ang sel. Wa kana to dito la juicy. Ano may naa? Birthday. Wa mo ko invitation. Tulo na kukuha ah. Wala ko na. Dito de ka ma'am. Nagtawag man. To kada na ni mo atoy lang. Sana Naawa mo puta. Oh. No ma'am, salamat. Oh ma'am. Oh. Gikan po ko nag-upload ja. Nanapod bawo busy life ma'am. Nindot na lagi ang tulay diri ma'am. Kuan man siyang hanging bridge. Guys, oh, nindot ng tulay. Oh. Ang tulay, guys. Diri ko agi kay shortcut man ni. Diri lang ko agi nagdakog ko duha. Wagi. Sa asa namang kaon? Naiwit na yun kung kaon. Rita, diri. Ano juicy? Ha? Wa, diri ko ila juicy gi. Tawag ko. Ninay! Diri ko agi, guys. Nanurok ng balanghoy, oh. Nakukuk. Diri ko agi kay. Buan. Gihangak man ko. Che! Wow, man ko, ma'am. Uy, wala ta ka magdag nga na. Ay, balik na lang ni Uy. Kasi sa atin ang vlog, be careful ka sir. Gihangak ko, ma'am. Ma'am. Bawa pa jud ka. Hoy, dili man mo manginom og coke, di ay. Bago na may ka-diabetic ko nung mesa na. Yan na plato. Murag himala, murag nakapaldo galing ni kinakadaman. Uy, taga isa na plato. Ha na to. Ay, di man ko mainom Pepsi. Oh, nami diri magsugba mi og manok, guys. Ayan, guys. Oh. Diri mi naghali kay kusog na magkalayo. So, diri na may magaling, guys. Ayan, guys. Oh. Gihaw mig manok eh. Magsugba daw mi. Guys, oh. Na diri ang gihaw na manok. Oo, sa YouTube. Wow. Plato mo na imo na naman eh. Si kabalo kag dako lay kog kananan, ma'am. Guys, oh. Bisita. Ali na wi. Tagasam ni mga bisita. Basita, taga-anda. Ningan pa ka na plato. Una ni mga special diri, oh. Hi guys, Special child. Guys, oh. Bisita, oh. Ang birthday girl, oh. Palain mo na yung birthday. Oh, hama tong cake. Are, oh, manigyabrihan, uy. Tapos iko plato, ma'am. Wow, mantay plato yut. Daging dat si mo may plato, ma'am. Ano ako madan? Man, ako yan. Kuhanin mo soft drink sa atin palihog. Ay, ano na kay? Hindi na tubig, Sprite man. Ha? Ay. Itaghalo to na. Paglung ako umre kanon, nilatsing ka jus eh. Dito ko magkaon, ma'am. Ha, mangka. Bago pa mong kuko. Ha, may chicharon na lagi niyo, maragi chicharon. Twitter na. Isalinan ka dito kay. Nanda gitu sih. Maligat ba? Asa may pinyerito?
Unsa anak ko ni kadali sabi. Diet ko siya. Bilag siya kung luwag juicy. Gana manggod. Di Muslim ang puri mo mukha itaron gas o. Ikaw na mo ka, kaya kay Muslim si Jan. Sabi na Daryoy. Barang ako abrihan. Ha? Kinilaw mo kan eh. Mira dugo pa man imong kuan. Ano naman yung kuwan yun? Tama nga. Karon gas o. Mukbang. Yan mukbang ma'am. Yeah. Noon hala ko dari ba? Nahinyaw ko ah. Ito na all of diet. Diet. Mamta guys. Luwa ta tibi. Ano yun yung Sprite? Di ko nag. Lagi mo chicharon. Ang palit ni Sudford. Bila po saan niya? Oh, pinta. Nakapal daw siya kung gadamot ko am. Sila di ko rin sa YouTube. Ijang subscribers na pukuan pa. Ano, dako na. Tindi lang ang subscribers. Wala na copyright. Yan may mga sound. Kung may copyright, ang hirit ya. Nari kay Kuanti. YouTube. Ano maka? Niya, kung sayo-sayaw. Kung sa'yo yung pangan. Diyos ay galok eh. Duha man nakakuha ang nakatuloy sa Diyos ay galok eh. Madera. Ano na madera ang gagamit. Vlog-vlog lagi pa rin. Dawat ko. Tapos nalbo ko views. Niabot na ko niya. 9,000. Kung man ay problema ang views, ma'am. Ang required lang sa YouTube, subscriber o watch hour. Mura na yung require. Wa may problema, nag-1,000 na yun yung views. Hangin na lang tao. What yung nang tanaw ba? 4,000 lang imo dyan ang apson. Akang oras nga hindi upload. Hindi ka na nagtanaw ba? Watch hour mo na siya. 4,000 mo nang book doon. Ang views, wa may problema ang viewers. Hangin lang. Ang subscriber ni mo 1,000 pero imo po ng apson. Ano po ka pa yung pinsi ko ng kumano. Ngayon Facebook pa no na. Pila na ka. Live po ng Facebook no. Kung hindi ka ka-upload, minus mo po no. Mus-us man po. Baka na nato ito dollar. Zero na. Bakit na ito ba yun? Ha? Pansit to. Dahil tagi ko ma'am. Ay, kablog to. Pansit ra. Kung gato kan Mali man na bunga nga ng gipinger. Kaya wala na plato kutsara sa lamisa. Cara o. Kutsara. Nag-upload na ko gikan. Nananawag man ka. Ayan na eh. Ginoo ka kay bawo kan init ugma. Buwan na buwan. Ito ba nung dito eh? Salamat na! Mag-iwan ka. Ka. Hindi maulod. Ang ilo. Ansay. Pansit kami ka. May litson. Manok na to. Hindi, manok na sino. Makanag-ingon. Habol na ka. May bawang nito kung ikaon. Wala
ingay ka. Bilo ka kung nay. Yan ko ma'am, may mawaw ko dito ma'am. Kuya, nanabo kay gadag sultan. Ikaw, gamit ang stove, bantay ka. Kaso, Saan pa ning luto? Ayaw din. Dulce. Ganun ma'am. Butang ka na. Na. Bilo, Ayaw mo si palabi ko. Ma'am, ako gani ko nagainom. Dumaap. Karon ra man yung tampon may manginom. May okasyon sa labis. Amo kadaad lang mo di pang diabetikon mo. Sa kabaldi, mapong tubig imnon. Strohon, kabaldi. Man ko kay dako pidyan diya. Kabaldi eh. Hindi mo yung kanay kinailo. Ako ang. Dito maguni, tilok-tilok. Iwan naman, marag na natabunan. Mara ba nang ipangit ka? Ano na? Ano ba na dito ka? Pinyapa. Tapos, oh. Kain sudlanan. Nag-upload man ko, nanalawag man eh. Mado kay gitubag ako kay di abot mo tubag. Nya. Motong, di rin lang ako gitiwas. Nang tuyok na naron. Dali reno na kay kuan wifi kan ingon ang dugay ang proseso. Ako dali ang magkuan ko YouTube. Dali ang kuan. Lugbo naman po imong oras. Ako taas man. Basta kanil ko. Nyong, nito, puro masayaw. Short video, ay short. Ano ba to? Lain, puro sayaw. Wala na pong maglipli-hukod ka. Anong short video? Nga na, sayaw ka dyan na. Asa ba ka ga? No. Nga, bawal din ni sounds. Kita matate. Copyright. Ang short video okay ra yun. Ang long video maoy di. Ilagi bawal lagi ni sounds. Sa YouTube. Di na press Facebook. Diba? Tuyok na. Dali pa naman. Ano sa dagka RGC? Pada. Gahapon. Asal wala Kahit na po sa kabuk basiyo. Tubig. Palit na po isa. Ano George? Palit ka, Je. Bi, kana lang, Bi. Pinapoy. Mahal na ba? 150, 200 tanan kay Apel ko kan. apil atong do ka buok di sudlan. Nauli lagi mo ayo. Naman gihatod man. Yato na lapit ka. Hmm. Ingon mo yato. Oh. Tawag mo pa. Ya. Pati og duha ron sa kung palit duha. Pwede na gagalon. Ham na. 5 na to, 5. Pagawas tong kita, hiwa ko na. Pait akong duha ugma, aw Pili mo lunis na. ate, kawin na. Lunis. Wala na. Kita mo ko paghatod sa cake. Saka. Saka unta ka! Di ba si Mag-abot mo si mga vlogger. ito nga guys, ka burger sa to. Scarf bender. Kita mo ko siyang vlog. Pagpait nyo cake, hatod yun niya sa kabungaan nga ng birthday. Unang sa diha, hatod di Ma'am Juan. Hindi ikaw, galing-haling man ka. Mo siguro kung nakita na kung sakyan ng pulaga po sapon. Matikab. Mga igo na ninit-ngit. Straight? Kung mo na kayo na okasyon. Basta yun ako ha, kay kagayat ko, o kay Jinjin. Maraman na. Di man to pixie. Coke, to straight. Pwede mo kasi nasisiguro. Ano pag slice mo na tunga, dyan na. Paasa galing eh. Ay! Kasi kanina gani? Kanilang kata. Dili, naraman na. Scotch tape. Ay, hindi yan. Indo na maniluto ako. Sagdidanan na. Wala ko si RJ ko nawa pa mo. HDI, GDI. Ay, nag-duty. Uy, nangatanggal na si Scarf. Hello, si Scarf. Nanay. Nahi mo yung Scarf. Kanalang, nay. Hindi ko mo na to.
Gulo-gulo rin na, milanay na rin kuan. Hay nani. Silyo may nawa na mo. Kaarag. Lan mo. Kuha lan matula. Wala pa. Anang pa. Kuha na dali. Pikat-pikat. Ayo kay akuan na. Kawin mo dahil na. Ako ko'y nagiwa. Umot, dyan yun. Ha? Dako ko ni buha. Ako ko'y nagiwa, hago dai nako. Ano ra ni? Magdagag may rapo da. Isa-isa ra ta ha. Kuha mo daw saging daw. Ang saging sud lang. Dili, kaway plato. Kakao lang. Wa. Dahon kakao. Oh, Ay mo taga bugas. panunog sa mo basaw na nga. Nay bulgur dito. Hiwa na ba ni? Ay, daran hiwa. Panay sa maghawak kong bitili. Kusga. Kasi ganda ni hawak ko kung di. Gibalin mo. Kok sila na to ko. Ato. Kunaw ka nya bag are apa. Imo mo gib ngana imo ha are ba are ya. Ngana buhay ba. Boss kayo mo is. Ako na to. Mun ni labong ong galupad. Hindi po. Oh, tag 5 ra ni ha, balik ya 5. Dilo, dali 5, hamay yung kwarta. Kwarta 5, patima 5. Oh, kana. 5. 5 nimo. Diri ka kay nahiwa na rito mo, hari ka. Bago na mong bisita ni abot, o karon pa ni abot. So pansit na lang yung nakaon. Siyang tawag. Tagay daw may ginagmay o tanduway. Tanduway live. Kaya nga naman na. Pakuha ko. Mina po di ay. Cake o. Kuha naman ko yung Ba? Ni siya guys. Bastonera na lang sila. may mga Patabang po sa siyang YouTube. O, kaya na daw nag-copyright. uniform pompon. Yeah, i-subscribe lang ko ni ano yung kuan channel. Kanina copyright ni. Copyright na. Mana po magimog drama. Oy. Diri ang giihaw. Narao. Tambok dili. Sugbaon na dito ah. Pa-vlog na. Hinay man kayo kag Lagi gamit ng cellphone kanta-kanta. aw, na. Nagtagya sa manok ko gikawat. Sa dapit na igobo. Nagipusil. Abi ko ikaw nagpuspos. Aw. Wala oh. Nisugbaw na dito sa gihaling. Ay, kasi. Yan ang asin. Tawa ka tinda ka naginom man. Lunis na lang magtinda. Sa lubot na igo. Gamay po. Pasap mo lagi nag-i-adapt na naman ganina. Mo nag-idakop niya ganina Tama, sugbaon ra. Na sili daghan o. Sili. Yan, siya mahubog. Mau di sa mahubog. Ay di. Pero, Di na lang magmaoy. pero yan yun na siya, light lang, light. Problema lagi din. Palingaw man ang basta mo dugulit.